Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ato karong gisaulog ang solemnidad sa Santissima Trinidad, the Most Holy Trinity, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 12 ngadto sa 15. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Daghan paunta kayo akong isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon niya ako, kay ang ania kanako, iya mang dawaton og isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa Amahan ako busa. Miingon ako nga dawaton sa Espiritu ang akong ihatag kaniya og isugilo niya kini kaninyo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.